si Tiban o si Gulyat may giluto, anak. Bisa ko sa parasyon na lang. Hindi akong kinala ninyo. Tambal sa kaburi, sir. Tinunod si tambal sa buwi na. Di na yun, mahimo na. Sus, di makadawat na niya trabaho. Kung gusto ka mo pauli, ikaw na lang pauli. Basta ko, I will never come back to Sorrento. Hindi na ko pauli. Pero noy Tiban, lisod mo kayo, noy. At sabi na kalisod, God. Unya ang saman, di gyud pa uli. Di lagi kong pauli. O sige, bahala ka. Ako, basta mo mauli gyud ko. Adto na ko noy. Dinsyo! Niya sila si Tiban o si Gulyat ay! Kamu na Steven o Gulyat? Di, likod. Likod. Oh! Oh, kumusta man mo? Akining, hay may Tiban, hay may Gulyat. Ini. Kaning siya tayo si Gulyat, kaning siya si Tiban. Adi ay, akining pirmi kong makakita ninyo, pero wala na magkasinati. Dungod kay, di mako pirmi din sa bahay. Pero may kita ni mo ni ba? Pero ka na mo tagbuan ka ng padulong ni sementeryo. Tinood na, Noy. Na akong ganig, multo ka. Abi ninyo, nalipay kay kung nakabalita nga nakakita na numog trabaho. Sa Kaloes, Ginoo, Noy. Tagpi naman to inyong sweldo. Kamay ragod nang. Tag 5,000 ragong buwan. Ha? Uy, dako na na. Pero may uminto na nang. Mahimo ng 20,000 ang buwan na. Matagusan ninyo? Kamu, Gulyat, ikaw Tiban, Ay. tuwan naman ka mo siyudad magtrabaho, pag-anhianan niya mo din ato, pumisita mo din Oo, Noy. Natural lagi na, Noy. Wala nga kami matag Sabado kay di ako na mo. Hoy, Dayflor, Hilin, pagpalit mo dito kilang mainom, di ato mo sibihon ang atong nga bisita. Sige, pagpalit mo dito. Na, gamit ha? Wag Noy, sa gamay. Aw, di ay noy do sobra na ko noy. Nay na. Kay, ang sa gatos niya na, atong ibayad sa utang. Unya, dosa man ri. Isintos mo ka nga. Dili 200 noy. 2 pesos o 25 tabos. Di man na makapalit og bugas ana ha. Gulat, gusto to de, makakwarta ro ta. Oh, sa unsa man noy? Ang ato na yung mga sukis minteryo nga to, giminti na mga lubong, tigubra maro na to. Ay, gusto to. Tara, pagubrahon to to. Liti boy. Liti boy. Ato sami ha. Mumubra sami. Sige na. Balik bayarin mo ha. Sa tanang tao ning kalibutan siguro noy, kita mo ay labing makaluluoy. Alam di ay, sige makay. Sukong Ginoo naman na. Kung magmahay Ginoo noy, nagmahay ta nato kay di malas kita. Yun na. May maayo ay. Unsa man? Paminaw ha. Sinudensyo, mayo naman kayo nato. Yung nagtuman, nagkatrabaho ng dito syudad. Yung nagkugay tag-sweldo. Ato nang tinuto ng ilang mga anak. Ato nang ulitawan ba? Nya, Yung tinuron. Kunya, pakasla na to. Bahala na. Hindi gumans kasal. May bawas na din siya nga. Watay trabaho. Total, insured naman na to si Florong Selin. Di ba? Ang iwan ninyo. Hawasa ang bukog sa lubong ni Don Andres Bermejo. Kay gipangita na siya mga anak, ipabalhin sa laing lubnganan. Human ninyo anak, ang bayad, diri ko anak ko. ha? Kaya ba napitan noy dulong? Diha ko sa, dito dapita, sa sementeryo. Klaro man ang lapida na may nga Don Andres Bermejo. Malagay din yung Tiban. Sus, ganina araw man tanong itaan ni Noy, wa mang gyud dinhi. Dito. Oo, to. Tanan na tang ni dulong ni ay, ato lang to si dulong. Hain na bitaw ni Tiban.
Wa man siguro ni tao ni eh. Iya lagi din eh. Ato lang pangitaon. Kita lagi ni. Di apa kita na tayo na to. Kisa ti mga na to nay. Don Andres Bernijo. Don Andres. But lang. Yun na. Yun nit sa nagkanding nga da. Nawa man eh. Inihir man to. Kasi ito gading ano? Huwag mo ito higot. Tinuodan eh. Kinsa ka to ganding, wa mo ko kitag ganding sama ni ato dinis bagakay. Dili ba? Muna, pintik-pintik ang kulor, murag nataas og sungay. Itom og puti. Hindot kay tanaon, di ba noy? Yun na, umalik ta ka to. Yan, dali. Salamat lang. Dali gulit. Mabuting gabi inang. Umayasan. Likod. Salamat lang. Aray! Ano ka gulit? Sinuyaki ng aking lubutin. Pasaylo ako dong. Ano mo? Sige. Naon sabod ba? Noy, May gabi diyan eh. may suyak mo rin yung bangko ninyo, Noy. Pero, uway kaso. May gabi ini, Noy. Ay, Munday. Ay, man ditong duha. Gawas sa kay niya ay mga bisita. Pero may bitaw na, Noy. Kaabot tala sa inyong duha ha. Tibang gulyat. Kinalimpyo pa magod sa kusina. Bago pa magod may ni hapon. Sige ha. Sabi na kayo. May day mo na kay busog mo. Mata ka timing. Maulagi na. Oh, kini, nilisyo. Likod na likod. Ay, alam mo ba? Ayaw, likod lang. Sige lang. Sabak lang ako, sabak. Kang mo lang din ko. Kang mo lang. Kanusa man day mo mamalik sa syudad? Sa inyong trabaho? Sa sunod semana noy. Kuan man gud may file may vacation leave kay gisipon manggug ko. Di ay. Hinaot unta nga magmalampuson ka muna ng inyong trabaho. Oo, natural na din siya. Yun na din siya. In English na din siya. Nasayod ka ba, Noy? Nga kami ron sinitiban, kami rin magbuot kung pila ka adlaw ang among bakasyon. Tinuod na. Pila ka simana ang among bakasyon. Tinuod na. Pila ka buwan ang among bakasyon. Tinuod na. Pila ka... Tinuod na. Di man tayo si Tiban ug si Gulyat. Pagkagwapo sa duha. Buyag day. Niara ba na kurikong? Kasugod na raman nga ako. Diri lingko. Sige, atubangan ninyo inyong Diri bisita. day. Ha? Gusto nga. Tubangan. Uy, ako tao na. Ako rin. Dribo. Oh, interchange din eh. Diri lang. Ariko? Noy. Oy, Tiban, Oh. Gulyat. Dili magpangayong magpagabi kayo ha. Kutob las alas 9. Ha? Sa buntag noy. Sa gabi eh. Sige. Oh, alas 9 rin may kutom eh. Oh, kutob las alas 9. Di na mo, ano yun mitog? Dili, kutob las alas 9. Ha? Okay na din Sige siya. noy. Basta ikaw na. Katog na lang noy. Ay nalagbangon ha. Bye-bye, tay. Wow. Lord. Wow na lang kadlo. Nge. Natiba. Lord. Nge. Len. Oh, Imo na. ako na ni. Lord. Imo na ni. Kaning Gulyat, Tiban. Unsa man din yung trabaho dito sa syudad? Unsa man yung buhaton ngadto? Nami sa opisenday. Opisen sa bank. Kalmar ko kayo good. Opisina sa bangko ba? Kay kamao dai ka mo type Gulyat. Oo, sige bangaan ka na ko. Kusog na kumutay pa. 150 minutes per words. Asa ka? Sapa na. For your information, ang trabaho ni Gulyat, pag-type, pero ang ako, pag-ihap sa kwarta. Kubalan ko nindila na gawad.
May hapon, oy. Good afternoon, Noy. Asa man mo? Ato mi sa dagat, Noy. Manikop mi kagukoy. Namin nakalimtan dito sa minteryog kaot, Noy. Amaw. Oh. Ang ato gipangita, Andres Bernijo. Unsa man na siya? Andres, pero ang apelido, Balulho man na. Maluluhom rin, ano? Sipiat ko da. Pagkataw to. Pariha mo gud lubot, Noy. Nitiban, dinhir lagi to. Lugawan, wa magpalit. Basta nakita yun ako, Noy. Dinhir yun to. Amaw ka man ka, ha? Guya lang kong dagan mo. Ikaw, nara. Dinhir bito to, Noy. Nawagtang man, tagulilong siguro to. Ang ato gipangita, Andres Bernijo. Di man nila. O, sige. Andres Bernijo. Kuliak! Noy! Dala! Diyan na, kuliak! Ha? Diyan na! Man! Tara mo. Mo, Ah! Noy! Andres! Raman ini. Bibi, hawani! Wala na to. Andres. Andres ho. Si! Kanawa. Di ba? Mao ni. Mawagin gulit. Andres ho. Klaro naman ano eh. Don Na. Andres Bernijo. Unsa man? Kuhaon na to na tong pikong pala kay lungkabo na to ni. Ayaw sa. Dili mayo nga karon ni natulong ka ba? Ano ni? May adlaw parang dako. Makita niya tanan nihilin og floor. Mao ta. Oo, sad no. Mas mayo. Ugma na lang sa gabi. Naglibog jud ko na tong duha floor. Hasta bitaw ko. Ano ba hikutar man ta ang duha nga? Sus, di man na sila nato trato eh. Bitaw no? Nanguya pa man day na sila nato. Wa man kaingon. Pero Flor, nagtuo ba ako makadigag yun na sila nato. Oy, Lin. Dili na lang na sila nato tagdon oy. Abi pa lang nila ni Tiban og ni Goliath, nakagusto na nila. Flor, maluoy ba akong Tiban? Pero lain sad kayo kung ako siyang sugton. Wa man gayto na ko sugda si Edgar nga gwapo pa kay tusanan. Katon nagtuha pa ta dito sa syudad ba? Dato pag yung kayto. Kini man ko si tatay. Huwag silang panaway. Kay kuno si Tiban, naalang sa sementeryo magpuyo. Huwag maon man gulit. Ini gimo mo naman ang... Uy, Gimo naman ang tabla. Birahon tabla na, lumo naman ni Noy. Oh. Oh, sige. Butas na paslan. Butal din na to kay para makaiwag sa gamay. Oh. Sige na. Ato bitaro. Gahi mo kay Noy. Ako utang na na. Kuto na itong buko gani. Tine. Oh, Walang kilibirang nahiwi. sige. Dila kulit. Oh, sige Noy. Buang ako ng kamot. Oh, di. Noy. Pitap. Monikaw sa mga karantaw gulit. Ay, bustipul. Oo. Unsa man ang bustipul Noy? Ay, magkabasta ka ng kao mo nga. Pinagdungan sa Nida Tarzan. Huwag ni panutok. Mura man ni ko ano Luna. Ay, bilig una, oh. Huwag yung madunot. Sinuod na ni Basig na pailain din Noy. Di na yun ni bustipul. Istipul lang yun. Nutiban. Noy, tanawar ko ng kalabira sa dato, Noy. Nay, ngilad kita naon. Mas nindot pag yuro tanawon ang kalabiras pobre ana. Kay mo pahiyom pa na to. Kaya giwian ta. Ay, pagkatawa de Guliat, tiyaon ka. Nya, Noy. Saan mo talim bustipol? Labay ta lang ni. Ito, wala na may mugamit ani karon ba? Ang ngayon man is mga bumbiro siguro. Ay, bumbiro mo sa kini ka, wow. Ay, binuwang de Guliat.
Dako pa kayo ni kagamitan ka, ah.